tulog ba? Sige, lagi ka. Ano? Hida, di mo ba? Imbir puro. Sa mga kaluoy. Hmm. Nagpaayahay naman ka. Doon sa to'y sudan. Sudan. Karong panihapon. Wa lagi yun ta siguro yung sudan ani bibi. Oh no! May tag na tay sudan no? Nya. Sa may atay sudan dila na lang. Halalo! Hmm. Naman day tay sudan ato katong naiman dato si mama nga ikaw na day luto. Lo, dali lo. Asa man? Alam, murag naman to ma. Tiil dito sa ripda. Til. Oh, dali. Na ba day? Oh, Ano daw? Unsa day na lang? tiil lagi. Til sa. Uy! Til mo lagi na sa manok. Nakapalit eh, mama na yung til sa manok? Oh, alam, di kapalit nga naman lingke. Ya, til. Oh, Asang ulo na? Kuha? Kaya itong luton. dali. Hmm. Kana, lami kayo na oy. Wow! Atong, saan na ito pagluto lang? Pina... Alam, may na adubon lo. Dubuhon? Oh, Lami yun eh. Mo na paborito na ko. Ya, adobo na to ni. Kabalo ka mo adobo. Kabalo ka mo kaon. Sige, ato ning adobohon. Tama-tama po ni Bibi. Naa naman ko hinaling. Eh, maglungag ang tao sa ako, pero kanya naman dahil ko, mag-adobo tag una. dali. Oh, sige. Di araman di ay na sudan di ay. Kuha na siguro to. Ilunod ko na ning mantika. Kay init naman ni karahay. Gisa-gisahon gani na to kay aron welas mo. Galing Una, pag mahuman nag-isa, usa pa kung ano na to, adobohon. Pod. Yo, Oh, usa man. Tiilan lo. Oy, kay mura nga akong kamot lo. Ay, kato anay malo oy. di lang. Lami kayo na karon, mahuman ni. Gamay ka ng tiilan na dugo. Ha? Gamay ka ng tiilan. Dagkuhan. Oh, Oh, dagkuhan eh. Ilunod na na eh. Tama yun. Lami kayo. Ako luto ani bibi. 15 ng lami aba. Adoboho ni daghan. Huwag doon tayo niya bibi. Okay. Okay kayo, bibi. Tinan na ako ni, o gamay-gamay lang. Di na gamay po, parang lasa. Wow! Nga, bisin po gamay. Okay kayo.
Okay kayo ni Bibi. Okay, bayo. Kaon ka ni Jam? Meanwhile, Lata na siguro ni. Ako ning butangan ani. Para mo pilit-pilit siya. Ingon ani pagluto og adobong tiil. Nakakaon na ba mong tiil? Manok, testingin ninyo, lami kayo ni. Ayun. Lamas. Lami kayo ni, guys. Lami pa ni sa unod yun sa manok. Sana all. Muna ni among kuan diri. Tangan ko pa ni ginig tuyo. Para nanam gyud nanam. Butangan ko pag yun yung gamay asin. Dayon. Butangan ko ni gamay asukar. Yun anay pagluto guys. Wow! Huwag pa mo kasuwayan eh. Suwayin ninyo. Lami kayo ni. Lami palagi ni sa lawas ni sa manok ni mga tuon. Wow! Okay na. Lami kayo rin. Suwayin ninyo ni guys. Kung wag pa mo ani kasuway, panuway mong tanan. Kay lami kayo ni. Kina. Naluto na yung giluto. Ano man? Kakauno na ka? Magkukad na ta. Luto na. Magkukad ko. Butong pupo. Sige. Ano? Ah, Karon na. Wow. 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 Nga na, bibi. Okay kayo. Kaon. Awa. Lami kayo na. Sige. Pagbantaya kay basig sikara na imong wait. Mo na imong giingon nga ipaluto sa kuha. Lawi lang. Ah, sige lo. Oh. Ako yawan sa kulolol. Wapo ka dyan. How pa din mo luto? Out ka na! Oy!